Sakit sa Pinoy unsay imong negosyo ilang sundugon kung dikit ka sa imong amo ilaha kang daoton bisag di ka gustong samok ilaha jud kang samukon makatabang ra gamay ilaha na kang buybuyon basta mo asinso kag gamay nakapunit dayon og gold para mo viral lang sa Facebook ang mga pikmura nagbold kung inana imong batasan di na mahalin di na masold magpag-o na in taon ta kapit na takwaon ni Lord ka na mali na gani siya dili pa jud siya mo angkon murag na ay gawa kay grabe siya pa istoryahon kung kinsa pa na ay utang masuko pa og paningon karon iyang saad ugma na po daw kung imong adtuon pigado na gani ta mangaon pa jud dito sa gawas sa muta og kapobre sa muta di kalingkawas og imuha ng paningon moingon wa daw siya bugas di daw ta matingala kay nata nagpuyo diri sa Pinas kusog kaayo manghinaway unya umabalsan masuko grabe kaayo mang down murag perpekto kayong dako piling gwapong animal unya sa eskwelahan bugo bisag halata na kayong pobre manghambog pa jud nga dato mo ni diri sa Pinas lahi-lahi gyud og batasan ug kusog ka manghatag ilaha jud kang gatasan kusog kayo mangayo unya di kabalo manghatag masuko ra ba na sila ug ikaw na pod ang mobalibad hay kalabad ambot unsaon ni murag wa siguro ni tambal sweldoan ni taas unya ang mga palitono ni mahal di na ka matingala anad-anad na lang jud ingnon ra ba ka og dato ug naa ka sa abroad isog kaayo sa istorya unya mahadlok na og suklan isog lagi daw siya dili gani daw siya mapugnan daghan daw silang pagkaon di gani daw sila magutman ako asyang gisundan ko sa tindahan sig pangutang sakit sa Pinoy magpakaroon ingnon jud bisag wala kay tungod gusto niya siyang mga kaila di sa mapahiya dili ka dato di ka kwartahan hambog na tawag anak perpekto gud daw siya wala lagi daw siya sala kapoy manginabuhi maong dapat tang magtigom di ta magsalig sa ila kay napod sila gusto paliton ay sigig pangayo paningkamot pud intawon dire lang ta sa mabaw ug di ta kabalo mo salom ayaw na og ambisyon na ug grabe nakataas wala ta dito sa gawas na ata diri sa Pinas simple lang gud dili na ta magpiniling kwartahan manginabuhi ta og patas kanang wala gitay kita laban di gud ta dapat masuko sa panahon nga kita dilian di nato himuon ang mali aron kita pa ilang saligan sakit sa tuwa kay di ta mo angkon sa atong kamalian sakit sa tuwa kay nigpatay na ang tao usa pa nato tabangan